Gitay-og og magnitude 6.1 nga linog ang Sarangani province ug ubang bahin sa Mindanao kagabi. Ano ang report? Alas 11:38 kagabi, gipukaw sa kusog nga linog ang mga residente sa General Santos City. Gani sa CCTV footage sa usa ka tindahan sa Barangay Lagaw, makit-an ang paglihok sa tabla nga pultahan sa usa ka tindahan ug madunggan pa ang mga syagit ug saba sa mga tawo ana asulod sa balay. Nang mata sila tungod sa linog kay dako kayog building sa babaw, turao, si mahugnuan mi diri. Human sa linog, nahulog ang pipila ka delata nga display sa tindahan ug ang kanhi mga crack sa balay ni samot kadagko ang liki. Sa cellphone video sa usa ka residente nga nakapuyo sa boarding house nga 2-story sa Barangay Kalumpang sa Jensan, nang gawa sa ilang kwarto nga border. Apan hangtod sa pultahan lang sila nagtindog ug ang uban nagpungko na lang. Wala na sila migawas sa compound agi pagsunod sa stay-at-home policy ug tungod sa curfew na sab ni adtong orasa. Sumala sa FIVOLCS, anaa sa magnitude 6.1 nga linog ang natala southwest sa Glan, Sarangani Province alas 11:38 kagabi. Tectonic ang tinubdan ini. Nasinati ang intensity 5 sa Glan, Maasim, Alabel, Kiamba ug Malapatan sa Sarangani, Tupi, South Cotabato, General Santos City ug Palimbang sa Sultan Kudarat. Intensity 4 sa Jose Abad Santos, Malita ug Sarangani sa Davao Occidental ug Coronadal City, Polomolok ug Tampakan sa South Cotabato. Intensity 3 sa Davao City, Maco ug Mawab sa Davao de Oro, Digo City ug Cotabato City ug Intensity 2 sa Zamboanga City. Sa pagkakaroon padayon ang assessment sa CDRRMO samtang walay na report nga major damages tungod sa maong linog. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.